Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kaadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, miingon sila, ug naniyagit sila sa kalisang. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Hesus. Busa, mikawa si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, singgit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Hesus, ug gibira, ug miingon si Hesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan, ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ingon si Hesus, nganong nagduha-duha ka man. Kanang duha-duha ba? Pareha ng simba-simba, choir-choir. Sa una, Legion of Miracles. Asa naman san mo? Mag-legion na san mo. Sa choir, choir mo. Sakristan, liktor. Ano ba? Pari-pari kuno. Ano ba? Mga duha-duha na siya. Minyo, uyab, tukhang, mga duha-duha ba? Unsay kalainan sa pagtuo o sa tuo-tuo? Hibaw mo? Hilingi ay mong tupad. Nakasabot ka na, kalainan na pagtuo o tuo-tuo. Ang tuo-tuo, way pagtuo. Ang pagtuo, way tuo-tuo. Bitaw, joke na. Oo, lahim sila. Ang tuo-tuo, atong gisuwayan pag-pruiba nga naay Ginoo, pero wakta muhatag og higayon nga siya maoy sundon og motudlo nato. Ang pagtuo, mituo ta nga naa si Kristo bisan pag way pruiba. Ano bang di na ta mangita og pruiba nga naay Ginoo, pero musunod ta
sa maong Ginoo bisag dili na nato maproybahan. Muna si San Pedro diri sa atong Ebanghelyo, tuo-tuo pa ning iya. Nga naman, yung siya, kung Ginoo, kung ikaw ka na, palaktakos tubig nganha nimo. Iyang iproba. Iprobe niya, ikaw ba gid na? Gikono, palaktakos tubig nganha nimo. Pero wa siya mutugot nga ang maong pagtuo, maoy mo palakaw niya sa tubig. Bahala na Ginoo na o dili, mulakaw ko sa tubig, padong anang maong tao. Ang iya, ikaw bagid na, palakta ko sa tubig. Paglakaw na niya, kay wa man gid siya mo sentro dito sa Ginoo nga mosunod niya nga mulakaw sa tubig, ni kuan siya, naminaw og mitan-aw siya sa palibot, og iyang nakita ang dagko kay mga bawod nga nagdaguok, nahadlok siya. Pagkahadlok niya, naunlod. Kana man go mga tuo-tuo, hadlokon ka. Kabantay mo sa mga tuo-tuo, hadlokon ka ingnon din ka, lala, buhata na, ngilad ra ba na, ngilad ra ba nang isukod ang Buddha, basta di gina madayon inyong kasal. Uy, ay na mo panglakaw kay kaslo na mo ugma, ay na paglakaw kay bati ra ba na og mulakaw-lakaw mo. Inigtikang ninyo anang inyong pultan, tumbi din ang tiil anang imong bana aron di ka maander o imong asawa, aron di ka maander sa imong asawa. Mga inana ba? Sudlay-sudlayon ang buhok, ana nga itaktak ngadto sa tubig, nga ipainom ang tubig ngadto sa mga kinasal. Diha pa ko sa una choir pa mi, mukuyog mami aning ighumas kasal, mukuyog mami ngadto sa kanana ang reception adto man kasagaran sa balay ra kay dito sa bukid. Kung igabot ngadto sa may pulta, kagay na yung baso, buakon ang baso. Unsa magina siya? Buakon ang baso. Ana niya, daghan kayong ngilad, bisan ka nang naimamatay, butangan kinanatog mga tuo-tuo ba, hadlokon ba, hadlokon, sumpaan ng kamatay, na butangig rosaryohan, niya putla, pakupta ang minatay niya sa rosaryohan, pero giputol ang rosaryohan, haron ko no masumpa ang kamatay, masumpa din na, magsigi man ginang kamatay, hasta ganing gaputol sa rosaryohan, pati yun no naman sana. Mga daghang totoo ba? Ayaw pag tabok-tabok ngadto og kuan ra ba namatyan ra ba mo, ayaw na mo og kana ganing lakaw ngadto sa kanini ang pikas kay nay nagmasakiton kay tabok-tabok ng kamatay. Unya na lang ikaw maglubong. Ana. Uy, kanong magsugod mo mos pangadji karon na di man na mahuman ang siyam ka pangadji mo, tabok man as pikas buwan. Dito na lang, sunod na lang buwan pangadji kay ngilad nang mutabok-tabok ang pangadji. Na mga buangon mong dagko. Nya magunsa naman lang taani nga di man ta mangadji is patay. Ingon din, hala pag bilar lang, bilar. So pag bilar mo natug taani sa di pag alam mo pag ngadjong lang mo dia pag tungit lang inom ana. Ay may na lang na ikalas. Nya di na hinon ang ngilad. Daghan kay mga ngilad no? Ana, lingi ay mong tupad na tuo ka ng tuo-tuo. Superstitious. Nya kaning tuo-tuo, gamiton sa ninato sa ato mismong simbahan. Gitawag na fanaticism. Karamang dali kitang ma-attract basta dunay kaayuhan nga ihatag ang maong kasaulugan or maong lugar or maong tao, maong imahin nga naa simbahan. Hala, ang birhen dito ni tubo, ang birhen dito ni hilak, daghan kay naayo. Hala, punsisok din ta dito kay naay naayo. Ang ubang birhen wa na, di na makaayo. Basta katug yung birhen na.
Daghang kayong birhen sa Fatima nga image. Ano man ito magyug ka dito gyud sa atong Portugal or asa ng dapita, nihilak man gud to pader. Butang-butangan dayog image nga nagluha in town ang matas birhen, pamaligya ng mga kuan ka ng sana stampita ba ng pictures nga nagluha. Asam ning birhina tuwa dito adto sa dayon. Perting daghanang naayo dito susikuan gani nga upat na to katuig wa gyud kapasar sa board exam ning ngadto nakapasar. Hala tanang mutig sa board adto gyud magpunsiso. Mao sa nay gitawag og tuo-tuo gyapon. Kanang paria kusog kay na moayo. Healing priest man na siya. Healing priest. Hala, adto magpapandong ang tanan, managlinya gyud sige sang ana ang pare. Maayo man sad. Pero hastang pare nga nagsigig pandong, namatay lang gyapon. Patay lang gyapon. Mao sa natuo sa na siya. Kay unsa man day ang pagtuo nga tinud-anay, kana bang bisag wa tay madawat, bisag wa tay makita, bisag wala pay kaayuhan, padayon sa pagsunod ug sunda ang iyang kinabuhi. Ang kinabuhi ni Kristo sa pag-antos, ang kinabuhi ni Kristo sa pag-ampo, ang kinabuhi ni Kristo sa pag-alagad. Sunda na, bahalag way mo balik nimo. Ang importante, nagsunod ko sa Ginoo. Mauni ang iyang kinabuhi. Mauni ang iyang gitudlo. Pag-ampo kanunay aron dili mo madaog sa panulay. Sundon ko ni bisag wa pa ko'y bugas, bisag wa pa ko'y di pa ko makagraduate, bisan pag wa ko'y ikapa-eskwela sa akong mga anak, bisag maputlan pa ko sa kurente. Tungod sa akong pagsigig ampo, sundon ko ni. Bisan paglibakon ko sa akong isig katao, din ako daygon sa akong isig katao, magampo ko kanunay. Bisag patyon pa ko, samas na hitabo nila ni Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ug uban pang mga martyrs, muampo ko. Sige, lingay mong tupad. Ina mo ampo ka, bisag wa na kay bugas. Oh. Ampo diha ay pagsigig hunahuna nga naay moabot nimo, kay ang importante nga ni ampo ka kay sugo nas Ginoo. Nganong mulakaw mo ka ng tubig aron pakpakan sa kas imong mga kauban. Hala, nakalakaw. Ayaw na, bahalag maunlod ka. Padayon. Mao man ang Ginoo. Adtuon ko na, bahalag maunlod ko. Unsa man tos Pedro, mananagat man to, isag di ko kalakaw, sawmon day nako. Kamaom ko mulangoy, kaya din higo ko na buhis tubig. Di ba? Ano ang tumjukas lakaw na pwede maglangoyon? Na siya. Og dili ni madana ko akong bana og higugma nga way kabit. Ngano madig higugmaon ako ang akong bana nga naay kabit. Di day pwede. Kung kining akong asawa nga nabuntis, pag uli na ko, gikan ko nagsakay barkob, gisakyan sa ding akong asawa dire. Niburot akong bulsa sa akong sweldo, niburot sa akong asawa sa gikang pare. Og di na ko kayang, og wa ko'y asawa, kung ang akong asawa nga akong gihigugma, dili na pure, dili na faithful, anong naghigugmaon sa nako akong asawa nga unfaithful? Di pwede. Kung kamo akong alagaran nga kusog kay mamalit og slat, nya karon ni hunong na mogpalit. Di ko pwede magmisa ani mga tao nga di na mamalit og slat. Di ba? Pwede dili. Ang importante mo misa ko. Karon kusog kay mo muhog kolekta, akong nindoton akong wali nya sa diha nga di na mo manghog kolekta, mingon ko ba dali on tani way ayo ni mga tawana pilar may kolekta ni. Mausab di ay ko, dipindis akong madawat, dili ang akong pagtuo, ako maning buhat buluhaton, mao man ni ang paagi nga makasunod ko sa Ginoo, bahalag wa ko'y makuhang kaayuhan, ako ning buhaton.
Pero nabi agi makuhang kaayuhan kay naa may Ginoo. Tanawa pila ni atong slot karon. Update dayon ta. Ang atong halin sa atong SBF dag para sa pagtukod sa atong kumbinto niabot nag 40,761 ka slots. Pakpak. Nagkajutay na lang yun ang atong slots, no? 35,239 na lang ang atong slots. Sige naman unload, mura man si San Pedro, mo unload na ni. Labi na gyud magsige gyud mo palit. Nya sa atong 4-slot challenge, nya atong akong pag-celebrate sa akong 4 years dinhi nga Parish Priest, ang final nato nga nadawat nga 4-slot challenge niabot gyud og 1,821 ka 4-slot challenge. Pakpak. Nindo taani. Mao na gahapon na masatay event katong Children's Congress. Doon natay mga 1,000 ka mga bata. Puno pas ginikanan na mga 200 kapin nga first communicants. Malampuson kayo ang activity kagahapon. Pinanguluhan sa ato mga parish catechists, ato mga volunteer chapel catechists, o sa atong PYCC, ato silang pakpakan. Salamat kayo. Pero ayaw mo pakpak diha kay doon na to'y gasto nga wa na ko ma-announce ahead of time. Muna ato na lang himuon nga after the event na agihapon tay slots nga palitonon. Ang atong slot ang ngalan kay Divine Wisdom and Development, DWD. Nya kung di mo palit, mahimo mong PWD. Pero mupalit mo na amoy DWD, Divine Wisdom and Development. So nigasto ta atog mga more or less 600,000 school supplies sa 2,000 ka mga bata, nya pagkaon sa mga 1,000 ka mga bata kagahapon, kanang mga tents o uban pang mga miscellaneous ning abot siya mga 600,000. Tag 100 per slot ang atong gibaligya. Isugod man ta atong Biyernes. Huwebes ba to? O niya 6,000 ka slots, tag 100 nga DWD. Tiwaso ni natong palit karon ha. Ayaw mo uli nga di mo kapalit og usa ka slot. Tutok mamuna ko. Kala, unsa man ni? Tag 100 raman og mauli mo, panguha mo dito 100, ibalik dire ha. Ipalit di bitaw Depende las inyo gyapong gugma. DWD, Divine Wisdom and Development. Nya as of yesterday, ang atong halin niabot na og 1,034 ka slots na analay 4,966 ka slots. Pakpak. Abisan pag karong udto, wa na ni karong udto o gusto gid mong mamalit, pila ra ko ng 100, daghan ninyo din Niya ang ako sang GCash account napuno na. Dali aging napuno pagka mga 4 days ago puno na siya. So ayaw na mong padalas akong GCash, kamong mga naanad nagpadalas akong GCash account. Kanina lang atong GCash accounts mo'y available. Kang Brother Bernardo Jacobi 0905-288-5131 ang ato ning head sa Finance Council niya ang kang Remedios Ocaba 0955-763-2080 kini siya mo sa ning ato dining usas mga secretaries. Mo na lang na available nga GCash ay moghatag sa laing GCash kay mas kamo ana. Nyag mapuno na ni tanan, diha na lang sa atong bank accounts. Ayaw na or sa kwarta padala under sa kungan or kang brother kaning Bernardo Jacobi or kang Remedios Ocaba na sa atong gi-flash no. Unya kining tanan nahitabo ni tungod kay naay mga taong naay pagtuos Ginoo, siging hatag nga rin nato
kay nituo sila nga mauni ang kabubuton o panawagan sa Ginoo kanako karon. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo dili diha sa mga makita kaayo nga spectacular events. Sama anang event nga hangin, linog, kalayo, wa diha. Diha siya sa hilom nga tingog. Kanabang gahunghong sa atong kasing-kasing. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga may pag-ako nalay patyon sa Ginoo kaysa kamong mga Hudiyo mahimulag mo ni Kristo. Kay nga naman si Kristo wa sa diha magpakita sa mga Hudiyo sa kanabang greatness, kanabang kingly nga appearance, ni pakita sa Hesus ngadto sa mga Hudiyo nga iyang gimahal o gustong luwason sa tumang kakabos nga kahimtang yano kaayo nga tao, way grado pero naay gahom o kaalam. Yawa man na dawatas mga Hudiyo, si San Pablo naguol kay nakita niya nga kadakong kadaot nga wa sila kakita sa ilang Ginoo nga nagpakatao para nila. Muna sa atong salmo ang atong gituaw, unsa toy atong giingon? Ginoo, patanawa kami sa imong kaayo ug ihatag kanamo ang imong kaluwasan. Pasabot naa di ay sa kaayo ang Ginoo. Kanang paghatag og slat or pagpalit og slat, maayo ba na? Dili. Sige gyud palit, kita jud ka Ginoo na agyoy kaluwasan. Kining ato rong pagsigig simba makaayo ni dili. Kanang magsaba-saba inyong anak dinhi niya, inyong igawas, maayo na dili. Sige, igawas na. Manindog na ta.